Miabot na sa 156 ang kumpirmadong namatay sa COVID-19 dinhi sa dakbayan sa Subo. Natala kini sudlang sa 17 ka adlaw ning buwan sa Agosto. Sagad sa mga namatay, way mga bakuna. Ang detalye pinaagi ni ining report. Sa Records Emergency Operations Center sa Dakbayan, Sugbo, nakatala sila og 14 ka mga bagong namatay gahapong adlaw lang. Nga mihatod na sa 156 ang kinatibuk ang namatay sulod lang sa 17 ka adlaw karong buwan sa Agosto. Nagedad ang mga nakalas 17 anyos hangtod na sa mga tiguang sagad kanila way bakuna. Suma sa pangulo sa EOC nga sa gidaghanon 30 gikan sa Bukirang Barangay sa North District sa syudad. Kung nga kayo, dili ito maayo nga plato. Pero karon ni Sakat, I thought nga 200 karon ni 400. But then again, that is the characteristic of COVID. You're in a series of ups and downs. Mura tag roller coaster ride ni ani. Adunay 3,479 ka mga active cases sa COVID ang dakbayan. 414 nini mga bagong kaso. Samtang itataw sa Cebu City Health Office nga walay permit to operate ang St. Bernard Funeral Homes sa Morgue diin gipundo ang mga namatay. Gigadakdang mapagawas og desisyon ang City Legal subay sa kalapasan sa punerarya ug ang wa pagsunod sa lagda sa pagpahiluna sa mga minatay nga gibutang lang sa chest freezer inay sa mortuary freezer ug sa hugaw nga hawanan sa dapit nga gihimong morgue. Katong ilang gibutangan nga na freezer nga daghan kayong nagtigda dito sa Mambaling, dito ang ila wala to siya permit, no? Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.